Taga sana? San Pedro. San Pedro. Ano pa? Tanan lawas siya. Napod sa tiin. Naguto lagi yung diriti na kuratan ko. May laki lang. Ikan ko lang umanak ko tita. Ha? Napahilot lang to pati sa Fernand. Kaya pong sabi. Kuratan mo. Okay, Pagana ko, may bawa nga naon di. Ay, hindi ka ano. Aron nagiti mo ka pa yung kinisawa. Pasado din lang. Si Ma'am Inhale. Ako na ganun maglagot ko. Exhale. At sa kiniling kay Bihibro mo ganyan ka. Ako sabaan man naging. Inhale. Exhale.